kasi. Dali. Wala man kadya. Uy. Wala man kadya. Dali. Dali. Uy. Ano pahuot man kadya kasi. Ano na? Dukot na sa kikresit. Ha? Bali, bagitan sa nina. Pero ang sudan. Dukot. Isa. Ano? Nakita. Tanglad raman. Nasun ano? Baka. Ah, lami. Ang ganon. Kanon. Dukot. Sayang mo kayo. Ang sulan baka. Nagulat. Nagulat. Nagulat sa bukog. Ang amo, nalingkamot pa. Tapos mo tungag. Kot-kot gyud. Ako nga lang ka, sige nga. Inong na ko planta. Nangawa, tumasiyo ba? Ito, ay lulaan. Ito na. Kasi, ito na. Baka na. Nabulan na, nakakapalala mo. Kung lukong mga... Masus na salo. Basta sa kasalo? Wala na kasalo dito. Sana. Pila nakakuan?